Mga bilinhon tayo nin nga bilinhon og sagrado nga mga buluhaton. So, magpadaan lang ka ha. At akong ko noon, humak mo ang lawas. At nga lang nagkasaan. Amahan na mo nga makagagahong nga Diyos. Ninitak na sa kahaponon sa adlaw nimong balaan. Aniya kami dinhi sa tubigong lubnganan. O Diyos, kining balaanong buluhaton alang sa pagdawat o Diyos sa hingpit nga pagkamatarong o kining balaang bautismo ania si Sailia Taladhay Flores. Pasaylua siya o Diyos sa tanan niya mga nabuhat sa tibok niya kinabuhi aron sa pagtuman nga hingpit sa tibok ng pagkamatarong pinaagi sa pagbulutan o sa mando sa Diyos, mando sa balang Espiritu Santo. Ikaw Sailia Taladhay Flores pagabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo alang sa pagpasaylo sa mga sala. O magadawat sa hatag sa Espiritu Santo. Amen. Oh, word na lang. Ayaw ko doon kasi katawa ka nagkakatawa si Saysay. Okay. Amahan, magapadayon kami sa pagpasampit o pagpasalamat kanimo. Aniya, bago lang nakahawas si Sailia Taladhay Flores. Gikan sa tubigong lubngan. O Diyos, ipadala mo kanunay ang balaang Espiritu Santo aron sa paghinumdom kaniya o magagiya sa pagtabang kaniya diha sa pagpangalagat kanimo. Isulat mo ang ngalan diha sa basahon sa kinabuhi si Sailia Taladhay Flores diha sa basahon sa kasulatan. Sa imong basahon o Dios alang sa kinabuhi aron makabaton nga sa adlaw sa pagpadayag sa imong bugtong anak kabahin siya nga makabato niya ng kinabuhi nga walay katapusan ug ihatag kaniya o Dios isip nga siya usa ka batan-on magatabang ikaw kaniya sa panahon nga siya magasampit ikaw magapatalinghob ug magagiya alang sa katuyuan sa espirituhanon nga pagkinabuhi nga kining tanan mabatunan ni Sailia Taladhay Flores ang imong pagtabang o pagmando pinaagi lamang sa ngalan ug sa gahom ni Jesucristo among Ginoong manluluwas. Amen. Nintak na sa kahaponon nimong adlaw nga bala. Aniya kining duha ka hamiling talag midawat nining balaanong bautismo. Akong itugyan kanimo o Dios nga sila mga batan-on pa niining ilang pangidaron og midawat niining balaanong bautismo sa tuyo o Dios nga sila sa umaabot makabato niining kaluwasan. Kabangi lamang sila o Dios sa ilang pagkinabuhi. Isip nga sila magasunod man sa ilang mga ginikanan apan ang pagtuman o Dios alang man sa imong kabubuton nga sila magatuman kanunay diha sa imong mga kabalauran ug mga kasuguan ug mga tulungan. Busa amahan ang balaang espiritu mo'y magagiya sa ilang kasing-kasing ug unahuna nga bisan pa ang imong balaang mga manulunda o Dios mo'y magatanaw magabantay kanila aron layo sila sa mga disgrasya o mga panghitabo nga bisan pa sa ilang mga paglakaw, mga pagbuhat. Layo kanila o Dios ang mga disgrasya. Ihatag kanila kanunay nga maprotektahan mo sila o Dios. O ang maong mga pagkinabuhi o Dios ihatag nga ilayo kanunay kanila ang daotang espiritu bisan pa sa mga panulay o bisan pa sa nagkalinlaing mga mananap na malala tungod kay ikaw man o Dios ang among dalangpanan o saliganan busa kining duha ka hamiling kalag akong itugyan kanimo nga ikaw magagiya nga sa panahon
O Dios nga sila magasampit kanimo, hinaot o Dios nga ikaw magatubag o patalinghog sa ilang mga kinahanglan, busa ihatag ang ilang mga planong tinguha nga sa ilang pagkinabuhi isip nga sila nagatinguha usab nga magasunod sa ilang mga ginikanan alang sa ilang kalampusan, hinaot ikaw magatabang, magauban ug magapanalangin nga kining tanan amahan akong mga pag-ampo makadangat sa imong balangig dulugog ug magabalik kini kanamo nga may kapuslanan pinaagi ning duha hamiling kalag ikaw magauban ug magatabang nga kining tanan among gisalig ug gitugyan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Jesus Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen. Wait ko kay gipasaylo na ang nagkugadautan singko kay gipasaylo na ang atong mga sala, ang akong kadautan, gihinluan man ako sa mahal nga dugo ni Jesus. Bago nga midawat sa balaang bautismo. Congrats, sister! Congrats, Brad! John Willard. Thank you, Pastor. Mura po nabautismo.